Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan. Unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Ug didto gitintal siya sa yawa sulod sa kapatan kaadlaw. Niining panahona wala mukaon si Jesus, busa gigutom siya. Unya giingnan siya sa yawa. Kung anaka sa Dios, himuang pan kining bato. Si Jesus mitubag. Ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa itaas ug sa usa ka pagpamilok gipakitaan siya sa tanang gingharian sa kalibutan. Miingon ang yawa kaniya, ihatag ko kanimo kining tanang gahom ug bahandi. Kining tanan gitugyan kanako ug ako makahatag niini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo unya kining tanan kun muluhod ka sa akong atubangan. Si Jesus mitubag. Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Unya gidala sa yawa si Jesus ngadto sa Jerusalem ug gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo. O giingnan siya, kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos. Kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay pag-ayo kanimo. Kini nag-ingon usab, sapnayon kanila sa ilang mga kamot aron dili madugmok sa bato bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag. Ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Human si Jesus tintala sa yawa sa tanang paagi, mibiya kaniya ang yawa sa makadiyot. Mga igsuon ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Dihay usa ka batanong pari nga misakay og bus ba, gikan man to siya dapit diri sa ubay, insikon ra bang paria, padulong siya nga ri sa Tagbilaran. Unya naunsa bang paghitabua nga sa dapit na siya diri sa Gindulman ana, sus diya may ning sakay nga chicks, tirtir bang mubuag shorts ning anak kining pari kay bisan pag unsaon makaana mampod ha. Oh niya taga Gindulman, daghan ba pong mga gwapahon das Gindulman no, anak pari anak sus gisugsog yun. Kay agkatong babaeng gwapa nga mubog shorts didto man gyud ning paingon sa lingkuranas pare kay bakanti magyang tupad. Sus didto ag pare mura na gyud siya ning hugot ba, oh mura gituok ba kuyawan, mura ginerbyos. Karon paglingkod ana sus nangolimyon man gyud kahumot. Humot man gyud kayo. Sus abi ninyo ang pari nakapiyong gyud siya. Unya nakasitar siya sa pagampo, ingon siya, Ginoo, ayaw intawon ko itugyan sa panulay. Hinunua luwas sa ako sa dautan. Ana gid daw pari no. Sus naunsa ba nga pag-abot na diri sa hagna dapit kadugayan dagan sa bus, mating ag gwapang babae ni kaliring naman murag katugon.
Nya didto gid pud mo kaliring sa pare ba? Kamao magining kamao gini mo lihok ning dautan ba? Dili itong babae may dautan ha. Gituklod lang tingan ni pos dautan ba? Bis gaampo ag pare nga yaw ko itugyan sa dautan. Sus mi kuliring man gyud. Unya diri naman gyud, diri na ba? Ampo gyapon pare Ginoo, ayaw intawon ko itugyan sa tanan dautan. Ana. Naon sa mga pag-abot na kadugayang hanoy-hanoy dagan sa bus. Mapandol lamang yun ang babaeng ko pamulaw kumang ginana. Sus wa na yun ang pari, wa na lang yun siya ingtuan na siya sa imuraging surindes pagampo ba, ingon lang siya, Ginoo matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Mga igsoon, matag-adlaw ba sa atong kinabuhi? Matag-adlaw gid ba? Makasinati ba gid tag tentasyon, no? Nabay tao din nga murag di tintalon sa yawa? Ha? Bi hands up kuno binaba diha. Halawa gini hands up oh. Tinuod gyud no? Matag-adlaw gyud. Gawas niya ng mga bata kay di pa man ginuton sa yawa ng mga bata kay wa pa may saktong pamuot ba. Pero inig ka kanang sakto na tag pamuot, sus tintalon gyud ta sa yawa oy, matag-adlaw gyud gikas buntag kutob gabi. Si Kristo bitaw no sa ebanghelyo paghumas mga patentasyon agyawa milakaw kuno, milakaw bibiya niya sa makadiyot. So ito bang mubalik pag yun? Ang yawa magbalik-balik ba? Bisan sa atong kasinatian, di ba? No, tintalon taron nya pahuway ta kadiyot, balik ko na pud tag tintal. Di gitalungan. Ngano mang tintalon man tas yawa? Mga igsoon, ngano man. Simple ra jud kayo ang rason ana. Gusto niya nga kita mahilayo sa Dios o mahisakop kaniya. Nana ba po di mong pagbati, Brad Peter? Ha? Mabati ba gini mo nga ang yawa gusto nga kuhaon ka? Oh, niyango gis Brad Peter. Oh. Tinuod mang yun. Kunya ang kuan ani Brad Peter, ang sakit ani kay kining yawa, kining tentasyon, magpabili ni sa ato hangtod sa atong kamatayon. Ha? Matuo mo ana hangtod sa kamatayon di kita niya lungan kay di man mo surrender ang yawa. Mas maayo pang yawa na to kay kita mo surrender man ta, pero ang yawa di mo surrender oy kutob sa katapusang higayon. Tintalon jud ta niya nga di ta mauban ngadto sa Ginoo. Diha sa ebanghelyo si Kristo mismo gitintal sa yawa, nadungog nato. Grabe gid ang yawa mo lihok oy. Mao man gituyo ni simbahan nga karon Domingo, unang Domingo sa Kwaresma. Kay sa sunod tuig makabantay mo, matag unang Domingo sa Kwaresma, maghisgot ni sa tentasyon. Kay gusto sa simbahan nga kita makasabot ta nga matag adlaw ang yawa naninguha pagkuha nato. Unya gusto sad sa simbahan nga makasabot ta sa lihok ug diskarte sa yawa. Ha? Siling kini bitaw natay kontra no bisan asa dapita sa sports ba sa negosyo ba ana, importante kayo nga makasabot ka sa lihok sa imong kontra. Sa basketball kung di ka kamao sa ilang diskarte sa pikas team, pildi gyud ka. Sa negosyo kung di ka kamao sa diskarte sa imong karibal kompetensya, lupigon sad ka. Unya mao ni gusto sa simbahan nato nga makasabot ta sa diskarte sa yawa. Kay aron di ta niya malupig. Unsa may diskarte sa yawa? Si Kristo gitintal sa yawa sa dihang gigutom siya.
Una din diskarte siya, wa kanang panahon nga maglisod ta. Mo na yang ilihok. Kay balo ang yawa nga kung naatas kalisod, weak ang tao. Di ba? Kung nakas kalisod, sayon ang pagbinuang kay usay maka-justify man ta, napugos lang ko kay galisod gug ko. Unya ug muna ginatong kalisod, di gyud gahi nga magbinuang. Unya giyon sa masyawa, day bato himuan ning pan para mabusog ka. Sus may gani kay ang Ginoo abtik sad ba? Giingnan sa niyang yawa ay ang tao mabuhi dili sang pan lamang kundili sa pulong sa Dios, no? Ang yawa nagingon nga material nga butang importante kay ba? Ang material nga mga butang importante kasi mo kinabuhi para mo survive ka. Pero ang si Kristo miingon dili baya na tinuod. Ang tao mabuhi mabusog sad sa mga espirituhanong butang. Actually di lang sa kundi labaw sa tanan mao gini gikinahanglan sa tao. Unya ikaduha, unsa man ang diskarte sa yawa, tangilngiga gid sus gipakita si Kristo sa dagan kay mga gingarian ba sa tibuok kalibutan. Unya ingon ang yawa niya, ikaw may maghari dinhi, ako ni tugyan sa imo ang tanan. Human sa material nga butang, ang tentasyon sa yawa, gahom, imo na ni tanan, ako ni itugyan nimo. Luhod lang nako. Luhod lang nako. Tangilngiga. Kining mga tao nga gusto gahom, inyo gining pamalandungan. Kamong labi na mong mga kandidato kay hapit na ra ng eleksyon. O kanang mga politiko. Para inyo gini unas tanan, para ato maning tanan, pero karon para inyo gini bugat gini kayo. Muluhod ba mos yawa para makabot ang inyong tinguha? Sus, nindot yun ni pamalandungan. Mahimog muhunong nako pero lahuson lang nako ning wali. Ang yawa ba? Luhod lang nako imong tanan. Luhod lang. Kasi pagluhod, buhata lang ang akong mga buhat. Ang dautan ba? Buhatan ang dautan, imo na ang tanan. Sus, kung sa may gitubag ni Kristo, manginaot kong maminaw gyud tong gusto gahom. Simbaha ang Dios ug ang Dios lamang. Ang Dios simbaha, wa na magpasabot nga simbag Domingo. Kay katuor bata nga og simba tag Domingo okay na. Ini kung magsimba magbinuang rata. Mao ba na itong hunahuna? Katoliko lang ta, tuo lang ta Ginoo og Domingo. Lunes kutob Sabado, ambot lang. Pero pag ingon ni Kristo nga simbaha ang Dios ug siya lamang ang alagari, meaning buhata ang iyahang ipabuhat nimo. Buhata ang matarong kay kana ang iya sa Dios. Ikatulo, sus, di man gid mo surrender ning yawa, Badbandoy, di gid mo surrender ang yawa, brad. Dungagan pa gid niya. Gidas Kristo dito sa kinahabugan gyud nga bahin. Dito sa Jerusalem kinahabugang bahin ba? Kana bitong habog kayo kay that's the place of position ba? Murag ikaw na gituboy ba? Gipasikat na jud kagayo ba? Mo kana maghago pa man ka, lukso lang dinhi. Lukso, dili ka pasagdan na sauon ko mga anghel sa imong amahan. Sauon ka. Unya ang mga tao mo tan-aw nimo, tiya bagayod, lukso-lukso ka ga somersault ka. Sus, manghangad sila nimo, yahiman sauon ka. Wow, di ka mo nga ang mga tao magtan-aw nimo, di ka sila mo believe nimo, di ka kalapakpakan. Ano maghago pa man ka? Kana ra pinakasayon. Unsa man tentasyon sa dungog. Di ba? Dungog, pakpakan na ka, simbaho na ka sa mga tao. Dungog ba? Kabalo man ang yawa nga weakness ni sa tao. Ganahan magita nga pasidunggan ta.
ganahan man gyud ta nga pakpakan ta. Unsa may tubag ni Kristo? Ang iyang tubag, ayaw sulayi ang Diyos. Sa ato pa mga igsuon atong masabot nga kutob sa tanan nga mga diskarte sa yawa. Si Kristo aman mo at talikod sa yawa, iyang giatubang ang yawa, iyang giila ang dautan nga lihok sa yawa. Wa niya piyong kita kay mo piyong manta. Ang mga dautang lihok atong piyungan, labi na gyud ang nagbuhat sa dautan atong higala, mo piyong ta. Di ta mo ila. Sahay gan Jesus makakatawa ko dito gahapon ko sa bukid sa Mayana, nangampanya man mi sa jam gulagi para sa kayuhan sagna ba. Unya dahil nangutana, seryoso gid po siyang nangutana, pader, kana bitaw pader nga mudawat ta pader og kwarta, kana bitong kana bang paliton atong boto, nakasala ta ana pader? Tanawa, unsay nahitabo sa atong mga binuang sa daghang katuigan. Bisan ang sala nga klarong sala, ang mga tao wa na masayod, wa na makasabot. Di ba? Ang inyong mga bata karon, kana atong mga anak, managko na sila, kung di ta mag-usab, magsige na sila gunahuna na lang nga kining mga butanga okay ra, maayo ra. No? Kay wa naman ta, mipiyong mantang tanan. Kita bang tanan? Nating ani po'y mapili din niyo Pag may gamay lag mata, pero wa mo piyong ba? Patugtog lang. Pero daghan na to, labing klarong istorya, mipiyong na ta. Sa dautan, misurinder na ta. Bisan ang atong mga silingan nga nagbuhat og dautan, bisan og namaligyag droga, bisan og nagbinuang sa iyang pamilya, wa na ta mulihok. Nagpatara na lang ta. Pero si Kristo mga igsuon, wa gyud ana. Iyang giatubang ang yawa, gihinganlan niya ang dautang lihok sa yawa. Unya gipakita o gipasabot niya ang yawa. Unsa ang gusto sa Ginoo? Unsa ang kabubuton sa Amahan? Mga igsuon, kwarta, material nga butang, gahom, dungog, mag-uban gining tulo. Napay lain ani nga diskarte sa yawa, ang mga butang daing sexual, no? Apil pa man ana. Pero kining tulo, kabalo gid ang yawa nga epektibo kay niya nga gamit. Mao ni makaluyas tawhanong kasing-kasing ang sakit, the pathologies of the human heart. Kining tulo. Unya mag-uban ra ba gini? Kung naa kay kwarta, mahimo naman kang gamhanan. Unya kung gamhanan na kariko, mahimo naman po kang dungganan. Unya o magdungganan na ka, masikat na ka, musamot man kang pagkaadunahan. Di ba? They go together. Mao na nga mga igsuon, kung naata aning usa, bisan usa lang aning tulo, magbantay na gid ta. Kay kung di ta magbantay, Brad Luloy, malipat ta sa yawa. Kung naata aning tulo magbantay na gid ta. Aron di ta malipat. Ngano man, tanawa ra gud. Kini kunong tulo ay sa mugtulog-tulog. Awan sa bang dungoy-dungoy man dayon. Ug sultihan lagi mo sakto, mudungoy dayon ta. Mupiyong dayon ta, labog yawa may muhonghong na to, maminaw ta mulurot atong mata. Sakto ba ko? Ug lihok sa dautan musiga atong mata. Maminaw gyud ta, tanawa ra gud ang mga libak-libak kanang sismis, di ba mudako inyong dunggan. Ngano man kinsa man ang lihok nas Ginoo? Lihok na nas yawa. Pero mudako atong dunggan, ug nay talan-awon nga gikas yawa, mudako atong mata. Pero karon ang pari nagistorya ninyo og sakto. Anong mudungoy man mo? Ayaw mo dungoy-dungoy. Lukhara yung mata, lukhara inyong mata, padak-aba, moros ako. Hasa yung dunggan. Ngano man, ingon sila, kining tulo, the more you take it, the more you drink from it, the thirstier you become. It is like salt water, sea water.
kanang tubig sa dagat. Sulay inom. Bradsok, sulay inom bradsok. Di ba, damor ka nga, uhawon. Na, mauni, kining kwarta, tinuod yun, oy, pimiro, mangandoy pamanta, ginatos. Mainom doon pa baka sa unang higayon nga nakahawid kag 10,000, unsa ka kalipay? Sa diha ng 10,000, diha na nimo. Nalipay baka hangtod sa hangtod? Nakontinto baka? Nangita ka og 100,000. Pag-abot sa 100,000, sus, ninduta din natin 100,000. Oy, agoy, warabtig si mana, nangandoy na po kag 1 million. Ang pangutana, igsuon, hangtod kanus aman, nga matagbaw ka sa material nga butang. Mga bisyon kag motor, pag humag-motor, jeep, pag humag-jeep, auto, pag human bulldozer, di man kita matagbaw. Na mga tawag kita ani kay tinuod yun. O gahom, sige, daog yung kapitan, ninduta ka, no? Imagine, ang mga taos baryo, ako na'y hangdon, gamhanan ako, kapitan. Pag abot sa kapitan, di matagbaw. Lami, mangyod, konsihal. Paghuman, vice mayor, paghuman, mayor. Okay, biapod, kung nagtarong kasi mong panerbisyo, mas daghang mabulahan. Pero mutambong ra kag meeting, mura po imuilihok og meeting ra. Sus dito kos baryo, makikistorya man kos mga tao. Kumusta man ang inyo dinhi mga opisyalis? Nag-alagad ba? Naabaya pod pader? Mag-alagad baya pod? Pero ang daghan pader, kita rag meeting. Ang daghan pader, makita na mo panahog eleksyon. O ba? Nga naman di ko mag-eleksyon. Awa na, di na kita. Kano sa naman po kita gutro? Sa sunod na po di eleksyon. Nya di na ba kita matagbaw? O gingunana ang imong kinaiya, no? I don't think nga maayo pang magpabilin ka din, ha? Nadaan naman kasyawa. Saad kang manaad kanya, amo serbisyo kanya, di ka mga lagad. Kunya magpabilin pagyug ka. Sa ato pa imog yung gisakyan ang yawa, ibilin juga diha. Ang uban gani di matagbaw. Ha? Kano sa mga kakutob magserbisyo? May pas Pope Benedict, nakabati nga di naging siya angayan, kaya di naman kaya siyang lawas. Pero daghan sa ato, hangtod, bisang magtakiong na. Nga tawa lagi mo, kasabot mo. Unya, kutob nga, makalakaw pa, inig di nakalakaw, ang anak naman pod. Hangtod ipasa-pasa. Nabitaw na balaod nga 9-year term, kabalo mo kung sa tuyo sa balaod, para nga dili mag-abusar ang tao nga magpabilin hangtod sa gahom. Giduduaan naman ang mga balaod. Kitang mga Pilipino, bright ta kaayo, pero sa daghang higayon, bulok ta. Kay wa kita kasabot sa balaod. Giduduaan naman na. Pasensya lang mo, ha? Kay basi nakasakit ko ninyo. Ang kamatuuran manggod sakit. Unyag di mo na pasakitan, di man sa tagkaamgo. Gatuo mo nalipay ko diri nga nagyaw-yaw. Dili lalim nako. I have to ask the Lord for strength para masulti na kong tinuod. Kaya ang pari nga gusto nga angayan das mga tao, tanan mamakpak niya, di siya musulti sinuod. Musulti lang siya sa mga butang nga ganahan ninyong madunggan. Pero ang pari, iyahagi ng papel nga musultis ka matuuran. Parihara nas dungog. Makontinto ra ka pimiro, mga silingan ray mo bilib nimo. Pero kadugayan di gyud ka, kanunay gyud ka manginahanglan og pasidungog. Kung di na ka pasidunggan, maluya na ka. Di na kaganahan mga lagad. Kay wa naman ka pasidunggi. That is how weak we are. Ang yawa mga igsuon na sayod, ngay nana ta kahuyang. I hope nga kining ibanghilyo, no? Makapamatagid nato ba sa gusto ni Kristo na mahitabo sa atong kinabuhi. Di kita magpahagbong sa yawa, kay iya man ta sa Ginoo.